pagragi at tiguang sa dagat. Tol, okay tol. Yan adi pangana, pinambiraw sa mga Rayburn, salamin. Mapianan. Para kan ke kuana na ito wida kali. Sulay wakan tol lah. Makawida ka lang ano na. Ano to? Eh di kada sa walay, ros kanya di kuan na ibu man nagtaon na. So kung so pengaruman yan na deran yugi siya gitu. Ano to? Ay malako ni tamok so kuan. Babay. Marga na nandal. Why na? Mga tol! Iman to akin na bupiya nga itong manay sutaw na, bupiya nga madasig na udah tamok ka na, maragar ka ba kairan yugi? Diran di teroon at umusong luluto ka kadi-kadin magalingon kung mga tuungan na. Tol, hindi ako pupuso yan, mga tol. Parang doon na tawa-tawa. Hindi na kita. Aton. Oh. Si anong salit yung tambay? Okay, tol na. May peta na. Makita yung kaga. Kasan ton? Okay, buhay pa rin. Na di pa mangilin, na tanong yung. Ito na giniyo sa tanong, no? Buhay bagay, ito na giniyon. Pumanay na ka na puso ang tol ka. Tanto amya ka demar, sakya natin yan rakat. Patadan pa na mare sugari nga magkukuri sa ta di tadi ni bulok soran no nata patadan Ya kami kasi tol. Ay ba, tol? Oh, patar yun. Pata mga sa inapin ka. Ate. Mapianita, Mario. Okay, special. Spesial. Sarap. Oh, kati ka bisa tol. Ya ko makan. Tol, lagi din ano, doon lagi kumagdam na. Oh, butam ka na. Udah lagi ako na. Ate, tol, kang ate, kay special ya. Away tol, pasarapanan. Spesial am. Special? Away. Pwede din so kita ka special. Sa akin tol na, biyag mahal ako. Biyag mahal ako at tito-tito pagmamahal. Nadakan magdamag na naktaro na special. di akan gagagan oh bakarakan mada di ako dan keparo Ani malarak tayo tago. Wala si to kag ubo pag-inam. Oh, tol. Si Rabs. Okay, tol na. Ano pa ni balita ka? Ana majika kan. Ah, na. Kaya yaswa ka na ya. Naman. Kaya ato raya. Tako na. Ilan taon na? Inubo ko to sa. Ano buda mada? Madi dia giator. Pada mada. Nabay lagi diyan. Kami ada sa ginawa ko. sabab ka akila akan kaingo ako mananaman sabab ko sa kairong baalada na ka. One ring na. Okay, one ring do. Leo. Okay. Hey! Ulo ka na kinumuga pa ulo ka. Ito. Patay ka pa ulo. Tunap manari ka mo buner ka no. Pumunta norwake. Kani ka po si. Ano kita mo? Ang kita-kita. Bari kaya budi pinggita-kita nga. Ketari pa ide na kana. Pinggita-kita na ako niyang budin. Ini sabab raka suliwanag ko ginawa panayaw ako dan taman sa tama. Tan. Pato na tan sa pangitike ko na kabugan ko lagi. Patay, pagiti pagidi na. Kuan gani. Patay Patay ko ni pagidin niya. Bibiyakan. Trailaya kong ka. Pianok sama na kuha sa lakaw. Nadakan maran sa kabayaw mga loksakan.